lalo na kung siya ang walang sinumang nabubuhay para sa sarili lamang at walang kamangbihan namatay para sa sarili lamang dapat nabubuhay para ay isang gawain na dapat taglay bawat handa mamamayan sa atin ang paaralin. Ito ay higit na mapapalahap sa pagmamahalasag ang mga marami ulit ba Danganan yung ibuhat o ng maka ipusabi sa isirado lang ang kay nakoy announcement sa inyo nga importante kayo. sa Monday na sir. Ay importante ang announcement. Labay na sir. Ay, good. Sir, uy, ano? Okay. Paminaw. Okay. Paminaw kay sugo dahil si Hania ni Ma'am Principal kay nay announcement. Ugma ang bisita na pod mo ani sa atong eskwelahan. Ano yung mga ka sikat? Oh, sikat kayo ta. Pauwaw mi. Maulam mo, anong maulaman mo? Gwapo ninyo. Oh, bawo daw. Okay, so ang ingon sa principal, manghinlo ta sa ato palibot. Na, tapoy na pala sa sir. Ano mang ginaw kay mga buutan biya? Oh, muraw mo karon pa. Ya, Loy. Kat daw kag butong Loy. Okay. Paino na to butong ato nga bisita Loy. Oh, karon kay para ugma maandam na. Sabi na ko Pagbuhat butong Loy nya para makakuha butong kat ito sa mangga Loy. malapit. O karon mo maghinlo Loy. Maadto ka mo kag butong ha. Para makakuha ka butong kat ka sa punuan sa mangga. Oh no! Malapit. Dito ba sa tong punuan sa butong ba karon pa ino sa mga 50 ka buok Loy. Kaya nimo 50 ka buok kaya Oh nimo. no! Sige. Di na lang, te. Manghinlo mo nya si Loy. Si Loy og si Didi. Tabangin na lang ninyo. Oh. Kamoy tigsaw dito nya pag gumagbutong kuha mo durian. Minigsaw na mo sa malipong mo yun. Itsa ni Loy ang durian anyong katson ha. What? Bugat ang durian sa matulog abo kamot. Matunok murag yang heart nasakitan. Ang kaya chiro. Sige. Tabangin niya si Loy ha. Magkuha nitong butong kay para sa bisita ugma. Lito na Sige. siro. Mabalik na mo diri ha, mabalik mo. Magkasi pa ta. Sige na, ito na mo. Amo na picture. O dito sa nahan. Atot bukat ka picture tinoon. Dagan. Kaon jud ko yan yun. Bye. May game ni sir nga butong. Ano ba nadira? Ano ba ito libat ka? Ay ta. Uy, si Siroy. Sige, pasok og pakatkat og lubi. Kapoy ra ba kayo? Bitaw, Siroy. Tunog ko. Kaon sa tao sa tamkat-kat og lubi. Oo. Nakaon na ka. Ay, gusto mo kaon na ko'y idea. Halik din magsasabi. Tata. Dili na tawat. Relax lang ha, relax lang. Likod sa lingkod. Lingkod. Sir, si Taloy sir, natagak sa gikat-katan niya na lubi. Gusto na siya kuan, biskwit, kay gigutom na siya. Pagsure ba? Pag-gara-gara niya, okay na ba siya dito? Okay na? Kung pagsure niya ha, basing
Ambot lang ato sir, pero gusto siya pagkaon. Igutom to. Asa nagman ko snack dali. Kalaog bisig bata. Moro ni kamay naman ako isa. Ihatag din mo sa iya ha. Manghipos ako. Ako sa nga tima. Kano manghilon sa ako nga tuon karon ha. Ihatag sana dito ko kabisig ko gutom ito. Kalaog ko bata. Uy, nana! Uy, nana! Uy, nana! Uy, nana! Uy, nana! Uy, nana! Sama si Gani. Ako rin. Akong paborito. Ako, kaya akong jet. Kamusta namin kayo? Sungkay ko ba? Bi, ako'y balinin mo pagkain. Hala, si Sir na diri, paingon. Patay na ni si Sir. Managinay. Sampan na. O naramday mo diri. Asa naman to si Kuan? Nana siya, Sir. Okay na ka, ikaw to ni Kat-Kat ya. Ha? Gusto mo isa batin ni mo wala? Wala man. Gig pagkaan ka na, nabusog ka. Pag sure mo ba, okay lang ni siya? Oh, Sir. Maski kung baan ba sa sakso ko ni mong mama? Asa. Asa da ang lubingan yung gikat-katan? Nabusog ka. Asa? Na. Kani? Kani nga lubi?